Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Father, the Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these gifts which we are among to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Good morning, guys! Welcome back sa akong vlog diri sa YouTube channel ang hashtag Amiga Vlogera. Mamahaw ta, guys! I miss you all, guys! Late na kaya. Late na kayo minamahaw, kay ligana ang among amot wala man ta may vitamins, guys, o pero may mamong tulog. Paglakaw sa akong bana mga 4:30 na maalik mamigtulog na. Pero buyag nakabalik mo dyan migtulog, guys. But before minibalik ang tulog, syempre update. Pabalik panuya sa mata, guys, kanya. Uy! Nakabalik mo dyan migtulog. So morning, nalit-late na ginang amo ang pagpamahaw. Gahapon dito, guys, nakaduaw yun mi dito sa Menterio sa Bugo Trinitas, naduaw yun na mo. First time na mo naduaw si katapang sister-in-law, guys, na kanang diya lagi na mo gilubong. Nausa naman na mo glubong ka na diya among mga mahal sa kinabuhi. Side ni Anthony, ang side po na ako, ang side po ni Amiga Edna. Ang iyang side diya, puro na iyang mga ayaan, uyuan. Oh, puro uyuan, no? Oh, niya. Maulag ito na sa katong wala pamasayo lang ako mga mahal sa kinabuhi kay gikan man sa cemetery sa tablo niya akong gihapwa, among gihapwa uban ako ang mga paubanan ug mga trabante sa akong bana, mga kauban sa trabaho sila man jud naghapwaan na kay natunong man to siya, guys, nga kuan ka nang bisibisi pa to ang sana maulag ito na to make the story short na balhin na mo sila sa Bugo. So nausa na tanan ang duaw nun, ang side sa akong bana, nasa Bugo, ang ako po, nabalila na ako ang akong side, so nanatanan sa Bugo, so gahapon, natagaan yun, minhiga yun, na-schedule na yun na mga panduawon sila, and then first time po na mo naduaw ang lubong ni Ate Lorna, katong among gipahimo, lagi nga yung lubnganan, nga nahuman na yun, so gahapon na mo na-schedule, o dito mi gahapon, guys, kaming tulo, then nagkita-kita na lang ngayon dayon mi dito sa mga pag-umangko ni Anthony sa Ibanez nga side. Maulag ito. So, may gihapon ang mga tao sa menteryo gahapon, guys. Murag na nahimo siyang murag tingluaw sa mga patay. Na maskin init kay kuan pa binangad to mga buntag, then syempre naugtuhan nami. So thankful lang pud mi kay ang Area no? ang area, ang ilubngan sa akong sister-in-law kay naa sa tungod yun sa punuan. Then thankful lang po mi kay niya na siya sa nakabutang sa kuan ka ng dapit sa punuan. So medyo magdugay-dugay pa ta og bisita sa ila na medyo nataw-tauran na yun dito na yun. Chika-chika, pangmustahay, ana. Kay gibuhatan man na mo og malingkuran ng iyang lubnganan. Hindi ba? Kaya kung wala to siya mabutan ni og lubngan ang lubnganan niya, kung wala nabutan niya sa bangko na. Muro ko nagtinduga alam may dito din taas na siguro ya nagtatag sa kauras ito ga no? Ano pa abot yun nato no? Di ba may tuloy niya?
sudan guys kay ko ah. Ako may bilin tong bulag dito nga gagmay. Ang bulag nga gagmay guys ba? Sudan sa pobre. Yan, nagluto lang din kong corn beef, di butang ang itlog. Mura. Wala dito sa? Ha? Kaya, okay. Kung papa, nag-okay. Kumusta man mo diya, guys? Kuan man ni karon no? Kanang Holy Monday. Lunes Santo. Diri sa amo sa kuan nagilag kay. Medyo na-strict to kay no lagi na silingan man namo ang katong na-lockdown, silingan sa among baryo. So, nagkuhan po mi dire, wala po mi napiktuhan. So, ambot sa tibok, mas siguro po na kalibutan no. Wala siguro kay magsaulog sa mga kanang sana Holy Week activities. Wala man siguro yung magsaulog. Kay sa diri sa Damilag, wala nag-lockdown. Silingan ra na mga baryo may nag-lockdown pero napiktuhan mi kay kanang gibalik na pud sa simbahan nga dili makasulod sa didto ang kanang magsimba ba kanang moatin sa Holy Week activities gibalik na pud nila tong 65 pataas nga dili ipasulod then naigilimit na pud nila ang mga tawo nga makasulod pero pwede ta makasimba guys pero dapat mo sa'yo kita dito kay basin maapil ka sa counting mga na-limitation. Nasimba na naghapon tayo? Everyday sa Sabado ra. Domingo. Karong kuan? Kanon ba? Ay, ito na ako. So wala sa iduaw-duaw sa kuan kanang mga kanang na itong panaad. Bisirad-an ang atong mga lugar nga may ato ang atuan mga sa murag panad or sakripisyo gisirad-an. Bawal ba yan? So ang atong buhaton dag yun. Dinero tas balay nagampo. Balay lagi ako ito guys, nindot na unta kaayo ito ang pero again, agig paglikay hindi lagi ako ito sa balay. Magdugong kung rice for you ka ba? Hi guys, ako mga pagmamangkon sa Grimar. Hi to Gwen, Ma'am Gwen, Paulo, Jillian, and Budi, and Steph. Salamat sa inyong pag-abi-abi sa amo gahapon. Tama. Bibo kay tadiha, wala na nakuwain, no? Pero thank you. Thank you sa pag-entertain sa amo, diya sa Grimar. And belated happy birthday kang Steph. And congratulations kung tinuod. Then good luck. Basta sama-sama, tulong-tulong, magtiyaga at maghirap. Hindi na maglisod. Balag. Pinubre lang basta kaya. Ang tinaba nga. Ang sarap tanay, most especially. Pag magrespeto. Wala na siya.
of course, hi sa ako ang mga subscribers. Kung katong wala nang subscribe, please subscribe my channel, #Amiga Blagera. And follow me on my Facebook page, pero medyo mingaw pa akong Facebook page, more on sa YouTube ko. Wala kay dili man kay ko maka-upload dito. Kay galibog pa ko na ko'y galibugan. So more on naka-focus ko diri sa YouTube. So please subscribe my channel. Thank you mga mega gamay ko. So, kami din mong giinom guys. Thank you to Sir Dexter sa imong gihatag nga lemon juice. Nagamit namo ni Amiga Eve namo gi-mix sa pineapple juice. Para mo man gini angay nato ga imnon karon na summer. Happy birthday, sir! Oo, di ay. Magkanta Happy birthday na! Happy birthday, Sir Dexter! 1, 2, ready, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday, Sir Dexter! God bless you! More blessings and good health and more birthdays to come with your family, and regards to Miss Nina and Ma'am Heidi. Okay, padayon tag pamahaw. Mo lagi to, among gisago lang imong lemon juice sa gihatag ni Amiga Eve, nagisago na mo sa pineapple juice. Okay, mo gini angayan karon imno nato karon na summer na grabe ka init. Ay, Ginoo ko. Grabe gyud ka kainit. Dito gahapon sa Bugo, grabe yung tulo-tulo sa among singot, Ginoo ko. Giganahan nun ko guys kayo na nigawas ang mga singot na dili maayo. Mura kung nagsuna may tawag anak ka nang na-stick kag puro bitaw nga init kaayo. Pati ka no? Tulo-tulo eh. Gawas kit ba? Init magyudaan ang Bugo kasi syempre doon ba sa syudad na part na siya sa syudad niya ang dito sa kaugangan kay murag halos naman na niya puro na balay, wala na punuan, maihap na na punuan. Munang kuan gyud ang hangin dito makasulod na labi na kay close food ang balay dito. Basta lagi kay tulo-tulo ang singot. Ako okay ra sa ako agi hapon kay tarag sarang pud may makalang dito dai ganahan pud ko guys makay tulo-tulo gyud ang singot. Nya diri sa tuwa diri sa bukid diri sa damilag kay nakabati na pud tag kainit pero bibintara na yun. Puro kuhan ko sa juice lagi na. Lahapon. Ano huwag ka ka? Ako hihitan ko. Tinanugan pa rin mo? So, kapit na mo magpamahaw guys. Dali na kayo na magkaon guys. Kaya gutom na biya. Siya na oras o burang na mo naman yung brunch. So, we'll see you next time guys. Thank you for always watching my vlog here in my YouTube channel. Ang #Amiga Blagera. Thank you! We'll see you next time. We'll see you on our next vlog. Bye-bye! Mwah! Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.